subscribe nini para sa nako ako higala nga si DLT Danny Tan may buntag kini mo higala ko ako adopted brother. Bari 4 to review contracts. Natural lang, no? Matupa sa balita, ang transition team of Cebu Governor-elect Pamela Baricuatro has cautioned that all contracts executed during the transition period will be subject to review and any found to be suspicious or fraudulent will not be honored. Now, reviewon yun ang mga contracts. Sa laktod nga pagkasulti mga higala, kaning bisan pagmulusot ng ilang supplemental budget, mahimo rin reviewon no na di padayon. Pero man din, murag, I don't know kung saan nila pagkalaki sa Gwen Garcia administration nga mulusot ning 1.2 billion mga higala nga supplemental budget. This is baga yun, no? Nabang grabe yung saan na 1.2 billion nga. Mugadua ka naman. Napay mga marunong kayo ng mga sakop sa media sa Cebu. Kaya nganlan ni Tam Jones sila. Kaya nagkutob sa Hunyo, bataman sa Hunyo. Tam Jones. Di na lang yun mo ko. Ano ka na bang graciously and gracefully surrender the power? Because after all, the power emanated from the people. Emanates from the people, God. And all government authority emanates from them. Sovereignty, mga higala. Ang soberenya nagagikan sa katawhan o kag tanang gahom nga gihuptan sa mga naa sa gobyerno. Labi na gyud ang pinili, those who occupy elected positions, mga higala. Tanan mga gyud, no? Why pinili? Why exception? All government authority. So, ikuan na lang gud kanang ipahimutang unya ipahiluna ng mulingkod o gusto ka nga mobalik diha ng pangandam tulo ka tuig raman mag-eleksyon naman po. Pangandam pero ayaw sa butahian ng bagong mulingkod. Kay hugaw ra kay ng duha oy. Hugaw kayo yun mga higala. Antay mo, sino mo ng 1.2 billion supplemental budget? Ang breakdown ba ni Ana Maong 1.2 billion, hanap sa hanap. Uy, klaro. Sa unsalay mga ngan, mga Sus Maria Josep. Nawa akong upir sa nining sa paggasto ni 1.2 billion. Unya pinangga kay ni no ang buhatan sa Vice Governor. So ang mapahimos ni kung mulusot ni si kining Vice Governor nga napili na matud pa uyab kuno ning Gwen so na pinuang ni istorya uyab sila kuno sa una. Mas guwapo may brog ning Vice Gobernador. Glenn Soco. That's right. Mo'y makapahimos. Unya gipalamiag maayo ang mga board members aron mo-aprobar niini. Ang ilang gasoline allowance is kuana kuno kayo kanabang daghan kayo mga higala nga bisag magtutuyok sila sa lalawigan sud sa unom ka buwan dayon kahumaning tuig 2025 di pa mahurot i-pamper ang mga board members aron mo aprobar
kung milusot pa, ayahe ang mga board members. Pero na, kuan man, kanang na preempted ni siya, mo nang ang nakaingon nga na preempted mo ilang kunis-kunis. Si Jimbo. Ito plido ni Jimbo. Prumdi man yung taal kasugod. Abogado na pero bata pa, batanon pa. Baby face pag yun, pag sugod ada dito ni sa Prumdi. Isuportaan ni sa Prumdi. Prumdi candidate kini siya. Sa diyang aktibo pa ko sa Prumdi. And mao ni ang nakapulilyaso ba. Although ang mga board members may ingon nga di man may mo approve gyud ana. Nang absent may di gyud may mo approve ni ana ni anong guna magagingon nga nanay kanabang pero bag mo approve may nga di man may mo approve ni kunis-kunis dayon na si kuan si Jimbo. Pero this is a very good move. Natural man, expected man. This is not a surprise. Ang incoming administration will review all contracts, no? Reviewon yun na siya. Wa pa man sad kuno sila kakita o kontrata nga ano maluso nga angay makapaisa ba sa mata. Pero reviewon yun. Kining legally binding kunong contracts should be respected. But the public must be assured that all is being executed during the final weeks of the current administration. Kanang midnight deals, whatever. We should be contentious nga all contracts should be properly executed or entered into. Matod pa nining Lao was membro ni sa kuan kanang also ditawag ini kining transition team. Matod pa ni Lao sa team Bari 4 nga kining ilang grupo continues to operate within the law and coordinate internally to prevent any disruption in public service delivery during the transition period. Yes, ang butyag nga kanunay silang ka-istorya nini ang ilang mga kauban sa transition team. Apan wa pa gyoy meeting tali sa Bari 4 team ug ang sa outgoing governor Gwen Garcia. So doon na sila follow-up request sa proposed meeting mga higala. Ugma pon, Huwebes, Mayo 29. O hopefully matod pa niya magkamit na ang transition team. So mao na siya ang balita may tungod sa Kapitolyo mga higala. Reviewon ang mga kontrata. O naagay di may lunaan eh. Sabagay, legalistic magkaining kuan grupo ni outgoing Governor Gwen Garcia. Kuan nila kanang legalistic kay hilig mo sa mangiha. So kuan kanang I assume na sila legal kanunay nga support whatever contract ilang gi-execute during her term. Sa Cebu City, mayara kayo ang kining political analyst. Ang nindot na nga rin niya, mubasa ko ni kina data ba? Especially when it comes to figures, mo research ko siya. So, ako na ipasahon. Pero kung sa yung mga projection, di ko mukuyog kay kanunay sayop.
kini si Attorney Joseph Jimenez. Matod pa sa iyang kolom karon. Unsa man kuno'y sunod nga lakang ni Gwen Garcia? What's next for Gwen Garcia? The problem with the outgoing governor, matod pa sa iyang kolom, was that she trusted too much. Misali kunog mayo sa mga wrong mayors sa iyo, mga mo isipyan nga misalig sa mga mayor. Wrong mayors ug mito sa ilang bulatik, matod pa niya. She allowed herself to be blinded that she was invincible. She surrounded herself with the underlings who are all yes men, who dare not contradict her. She created her own monsters. Diba na sakto pero bisa kung saan pa sa mga mayor, ug ato ni klarohon, ug ang mga mayor, mga mo ipasagdan, mudaog si Gwen, oy. Kay, yes men, good sila. They have to deliver. Pero they cannot deliver because it is the people. We the people, insisted nga, they don't like Gwen. Kanang nakakuha si Gwen ng citizens mail kapin, itandi sa 1 million kapin, kanang iyang nakuha, command votes na mga higala. Tungod na sa mga mayor nga naningkamot, good. Pero diha rin kuto bang ilang paningkamot. No? Wa man na sila mubudi. I don't think so. Kana sa liluan, no? Balwarte mo yun na nila ni ang iyang anak, no? Kay tagadya man ang bana, Prasko. Pildi mo si Ben. So, magyapon ni musibo ni analysis. Pero ang ilang nga, ang agi ko nung manubag ni mga mayor nga mibudi ni Gwen. No? Now, she wakes up to find out that there is a lady who is more preferred than her. In her deep reflection, Governor Gwendolyn Garcia should mark all the cities and towns she helped much and yet rejected her. Murag, kuha ni ang tumong ni Jimenez ani nga dumtan ni mga lugar, iyang ilista ning mga mayor nga mo'y nagpatuo niya nga mudaog siya og miresulta og kanang illusions of impossible debacle. Og kinahanglan makig-istorya ni siya sa mga mayor kanang heart to heart, matud pa ni Jimenez sa kulom. Kini mga Goliases should explain what happened. Kaya lang mo pasabot ang mga Golias o nganong napili si Gwen diya sa first district. The most devastating debacles were suffered by Gwen in the first district, and the most painful heartache was in Talisay City, where both the mayor and congresswoman are allies. If the total votes, Gwen got only 27.5% or 31,757, while Pam got a whopping 72.5 or 85,730. So gilubong sa first district. So nagkag 31,750 ang kag Gwen, samtang ang kapam. 31 pa ang kapam. Bari 4. 72.5% or 85,730 kontra sa 31,757. Panit good. Una nakadaog man ang mga Golias, mayor ug ang congressman, unya ngano man nga napildi man si Gwen dia mga Golias, mao na gustong pangutanan ni Jimenez. Ug ang yung maningil si Gwen kuno ani sa mga Golias. Inaga, sa Naga mga igala, gikan sa Trisay tabok tas Naga. Naga, where there were alleged issues on governor's action against Apos Cement. The mayor could easily explain why Gwen got only a measly 19,347. 19,000 sa Naga. Samtang si
Pambari 4, 47,438. 29% kontra sa 71% out of the population sa Naga City. Ha? Okay, so murag musibo ra kay nasuko lagi ka ng anong hilabta ni Gwen ng Apo Cement dagang wa ka trabaho. Pero sa Karkar, lisod ko no ipasabot sa Karkar. When both the mayoral contenders, Barcenas and Apura, kontra man si Barcenas ug si Apura. Pero ang ilang kampanya si Gwen, mura ba og free zone alang ni Gwen ang Karkar. So duha ka mga kandidato pagka-mayor ang nangampanya ni Gwen. Ang nakuha ni Pambari 4 sa mga butantes Karkar, 52,000 200 ug iporsyento mo 80%. Samtang si Gwen 13,533 ug iporsyento 20%. So, sa'yo na ka ang diferensya. 80% ang Kapambari 4 sa mga butante sa Karkar, samtang si Gwen 20 lang. Una ang duha ka kandidato pagka-mayor siya gida. Tanawa ko do. Di mo to ang akong ipangsultian na pero sa wapang eleksyon ingon ko ilubong na si Gwen ni Pambari 4. And I'm so glad nga na-correct ang akong projection mga higala. Ako mga amigo mismo di mo to ako ragay di pa yung mudaog lagi na si Pam dili ingon nga mudaog lang ilubong si Gwen gilubong gyud. Yeah. Nagka-timing na ba? Pero nga kung timing na may Facebook, sayo na magay nagkuntahan sa Facebook. Mugawas ganyan na sa Facebook, magigalaw niya, mo dominate ng maong kanabang sentimento sa Facebook, mao na yung resulta. Hinumdumin na ninyo kay narabay eleksyon sa 2028. Karoon og eleksyon nun, bisag kinsa pa'y kontra ni kinini ang Sara Duterte, lubong kapag kakaroon, 2028 pa ba, a lot of things can happen between now and 2028. Pero keep track, yun, akong advice ninyo, sabi na sa mga so-called political analysts, tanawa ninyo kanuna ng social media. About kanang Instagram, mga Twitter, di kaya na diri sa ato. Ito na lang sa Amerika mo matter, pero diri sa ato, Facebook yun, sayon kayo. Sayon kayo niya. Kanang sa akong bahin, kanang moabot na sa Messenger na ko dong. Messenger ba? Sa ato pa, mga amigo na ko nga na sa Messenger. Mupasa ganina niya. Mag-abot na ang ipasa. Kung ayay. Ako dahil i-check dito sa Facebook. Unsa man ni isyuha, ana ba? Anong dagan namang kapasa na ko, ane? Tuan ito tubag. 100% accurate bida. Ang akong last, kuwan God, kanang posting sa dayon ng eleksyon nga. Tanaw na to og asa kutob ang gahom sa kwarta. Aning eleksyon na karon. Asa kutob ang gahom sa kwarta kay. Sigurado mo kung ilubong og pero asa kutob ang gahom sa kwarta. Nakita na to. Sa Karkar mga ikala sinag Maria Josep, duha ka mayor nanagan kontra silang duha si kinini ang Apura og si amigo na to si Barcenas. Pero 80% ang kang Pambari 4, 20% lang ang Gwen Karkar. Minglinilya, gilaktawan man Minglinilya. Nakadaog si Pambari 4 og 80% gapon, 80.5%. Samtang si Gwen 19.5. Pinasaktuha gyud di ba? Ang akong kwintada gyud gikan sa 87 to 95. Diha mag-fluctuate si Pambari 4, 87% to 95. Sina kana? Di ka katuo. Tanon ko. Grabiha ni oy. Tsunami man eh. So di ko kasi akong gitawagan ko amigo nga maing laki sa ground campaign. Maing laki yun, I swear to God, he's really good.
pila ka national election. So yun kang national election, mag-head count ka. Maing laki yung gana. Kami ng kampanya sa national, sige kung refer na kay siya, may eksperyensyado. Pero the amount of experience is, kuhan ba? Una naaman na siya, katrabaho man na siya sa usa ka board member diri sa probinsya. So siging suri-suri diri at least diri sa ilang distrito. Unya naa say mga nasa opisina sa ubang mga board members nga iyang ika-istorya, parehas silang trabaho. So may bawas sa siya kung siya kahimtang dito. Argaw, ana. So nangutana ko niya, bay. Ako been keeping track of what's going on sa social media. Ako ang percentage matay. Di 87 to 95% na mag-fluctuate diya si Pam Bariccuatro. What's the reality on the ground? Ingon siya matay bay, nakasakay gyud si Pam. Wa pa eleksyon. Wa pa eleksyon, that's like 2 weeks or 3 weeks, a month, almost a month before the election. Unya gahuat ko nga along the way mapandol ba din mapandol dong kay si Gwen na may sige gawa sa video. Katong brutal kay itong yung against herself ha. Katong mingon siya nga naa pa sila ICC sa inyong kagaral anak bitaw gyud kanang she sounded so wicked anak bitaw. Una ang reaction nila sa ubos. Sabi dia, wak-wak, anak, mga lay, mga anak na ang reaction. Tanawa, balikan na ninyong video ngay gala. Katong, wapa eleksyon nga. Anto karon sige pa lang post gihapon. Pero tanaw pizza o kanus ato katong. Higayon na. Tanawa dayon sa ubos ang comments. Wagay ni dayeg dong. Zero siya. Kanang Bayron. Bayron, basta alay mga comments, tanawa dito. Ang comments. O ka na rin batihan, kaya nga ka nga, kuha man Facebook naman Pero kapila na ka-eleksyon. At itong Duterte, ito magsugod yun. Ikaduhang eleksyon nga, kuhan kayo ka ng telling kayo ang sentimento sa social media. Utso diritso sa Inodoro. Inodoro, good. Sa netabo. Diri sa San Carlos, ingon na ito si Brother Paul ba nga. Duha ka reality, good Lex, no? Ano man, Brother Paul? Ang reality kay, kuman, priting pamakpak sa mga estudyante diri sa San Carlos ni kining dagangipon daw si Childyuk, no? Oh, speaker man sa diri sa kuan kanang Department of Law, Law Department diri sa San Carlos si Childyuk, no? Niya intake insidente. So si Brother po town worker na yung mission kini mga burikat diri sa Pira una adik-adik ko na dia si Brother Paul mag mission. So ingon siya nga duha ka reality. Yung ano man, Brother Paul? Childyuk no man diri sa mga janti, diri sa Kamagayan. Utso diritso sinuduro man. Ano ba? Utso diritso sa Inodoro, ang diri sa San Carlos, mga janti. Lo pag yun. Gidayag nilang mayo si Childyuk, no? Kalau sa Diyos. Diskuido yun. Sa dua ka reality, ang usa ka reality nga antay utso diritso mao gay bilusot. So kaduha to nga exercise. Ikatulo, Inday Sara Duterte. Dikato si Andrew E. ba? Andrew E. Padaganay man to og crowd. Napagani ko'y kanang bang mga Facebook bitaw nga imong gi-post mo balik yung 3 years ago na, di ba? Sa Facebook. Na ko yung mga post nga mo balik dire nga kon i-share ba nita ko binuang man to. Ano ba kay kadto mga pinklawan sta mga kuan bitaw kanang picture bitaw sa Sibuyas Bombay. Mura man gyud to siya og pinklawan.
Unya, mingo nga, di man na matawa mga sibuyo na anak ba? Facebook yapon to, social media. And it was telling, padaghanay crowd. Diri sa SRP ang BBM Sara, unya, diri po ang Pinklawan, diri sa Mandawi. Kanang dapit sparkling. Nga daghan ko no kayo sa sila. Pero unsa may akong observation na to. BBM Sara. Bisa pang nabudol ta. BBM Sara. Sakto, gyud. Ang kantong katuo nga mudaog yun si Lini Robredo, apel na si Tami Osmeña. Ingon siya, yung mga Duterte, la na yan. Naon sa, kalo sa Diyos, gipanitan. BBM Sara. Tanawa si Andrew A. nga nagpanya karon sa grupo ni Marcos, kanang Bagong Pilipino. Andrew A. may lang gikuha. Manghatag yung t-shirt, maghubo ba, mag-rap siya, niya. Hubog t-shirt kay iyang ihatag sa kinadaghanag tingog nga kanang crowd. Ano, mo entertain ka, namay kuan ka na bitong pakusganay tingog. Yung Inday Sara Duterte, ano ba? Dili na po sa tunga-tunga sa crowd. Pakusganay. Panalo ang dito sa left side. Gihimo sa gyapon ng Andrew A. karong eleksyon na. Kaluoy sa Diyos, kaluloy. Magsilbi si Andrew A. Yung pangutana, laos na ba talaga si Andrew A? Agbay pa dahil laos. Agbay pa na milaos na-revive na-revive ang karir ni Andrew A. Tungod atong eleksyon na. Nga di siya mo gikuha siya nga talent ni kuan kaning nila ni Bongbong Marcos nga BBM Sara unity ticket. Sikat si Andrew A. Ato unya karong bag-o kay diya man siya mga kampanya sa nang po ni Bongbong Marcos. Mao gyapon yung style rap gi. Makaluluoy. Unya nada yung kulong ba na yung mga write-ups nga entertainment news nga laos na ba talaga si Andrew A? Agbay pa na bilaos. Unya diya siya mong kampanya. Magsilbi si Andrew A dong. Unya, tanawa, katong panahon sa BBM Sara o kontra nila ni Pinklawan, Lini Robredo. Ang dancer ni kining kuan, entertainer ni kuan, kining Lini Robredo, kan anak ni Gary B. Ug si Gary B mo kontra Andrew gilubong sikat kasi Andrew pero sa dihang di mao ang gisakyan nga kuan ni Andrew dito sa grupo ni BBM karong eleksyon na. Makalulo unya tanawa sa ito sa Facebook ug mag-present dia imog yung tanawon na pila na abot man ni og kuan pila naman abot og 500 ka comments, ana ba? Raymond na comment, negative, positive, negative. Lubong, ug mag-eleksyon to ba? Duterte na mo presidente. So, mailanan ni mo da, ikaupat ni ron nga eleksyon nga nindot kayo subayon ang social media. Social media nga, di man yun, dagamang platform sa social media. Pero dinhi sa ato ang dominant kuan raman. Facebook raman. Wa may labot mo ban kanang mga Instagram sa diha. Wa man ay TikTok. Makakita ka ng TikTok. Pero most telling kana yung Facebook. O kung sa'y ginangatan, mao gyud nitabo. Di ka katuol gidong tanaw sa Facebook ba? Atay, lubong man yun si Gwen. Akong tanaw-tanaw ba? Ito sang padagano ko sa kasimana. Mao gihapon, it's getting worse. Una si Byron, wa man ko kibawang nanay vlog si Byron. So, pag ingon nga nanay vlog, ana ba? Ug
Di na makakita comment. Adto ka pa dong sa Cebu Politics na may kuan page nga Cebu Politics. Adto dito na atong mga kuan ni Byron kanang video nga naay comments kay sa iya mismong vlog din amo siya modawat og comments. So di ka percentage. Adto ka pa dong dito ko pa dong kita na ko na gid si Byron na di may amigo kaila ming Byron di ko may amigo. Wa mi magkakuyog og inom di pa atong Nelson for instance nga makaklaim kog amigo mi kay nagkuyog man tog inom in several instances. Nelson Garcia ug si Winston amigo ming Winston. Pero kana si Byron dili gyud mi kailan na nako sigurado ko kaila po ko niya. Pero di mi amigo. Wa san man mi away, di ba? Kaila lang. Na day vlog si Byron pagtanaw na ko sa yung naunsa man yun. Pirigana tanaw din kas comments. Kaya di naman transport naman diri sa Cebu Politics. Zero gyud ang pro-Gwen. Unya labtan ang mga motorista. Gipanganlan niya. Yung tayo kanang kuan kanang mga way motor mo na mga uplok kana niya bisan magkang nakay motor imong motor Rossi kaminos gid ba una iyang giaway ang DOHP si Rupil Banyok unsa na yabag na noon gisamot wa lagi so pag-ingon ako mga igala nga ilubong ni si Gwen sakto gyud. So si Jimenez, ayang kulong, ayang papaninglan, Minglenilya, 80% ang kapam ang kagwen, 19% ra. Kanta ko glubong ana. Unya. Napailain Sibunga. Sa Sibunga, arang-arang sa Sibunga kay lubong. Si Pambari 4, 58% or 16,000, samtang si Gwen, 42%. Or 11,000. So 5,000 ang labaw sa Sibunga. Ang term gigamit ni Attorney Jimenez, milder. Murag, di kayo lubong. Di kayo kulatado ba? Second District, Edsel Galios should also explain why he won. Sometimes si Gwen resoundingly lost in Argao, Dalaget, Alcoy, Bolhoon, Uslom. Inumdo mo mga igala bakasyon mi sa Uslom. Kami sa akong barkada Edili, Dr. Edili. Ako itong gisulti din ng radyo. Ug na kay i-archive tanaw dito. Nangutan na gihapon ko dito dong. So ang command votes pa dong yun ni Gwen. Pero ang sentiment nga votes, Pambari 4, tungod ni Duterte. O kaloy sa Dios. Ang mistake ni Gwen number 1, na lang unta siya mo hisgot ng bungbong ni Duterte. Iyan na lang yun untang gikampanya ang iyang mga achievements sa probinsya. Hindi siya mo nanghilabot niya sa nasyonal. Pabili man siya sa mga ibong. Siguro aron ma-redeem po ang nahimo sa mistakes ng anak ba. All out man siya diring BBM. Tanawa, marunong kayo mga senador. Major rally, tambong oy. At that point, case of death naman to. Marunong kayo yung animal. Si Abalos, siguro yung tambong ka to. Marunong kayo. Unya, japa ay. Indot ning kita. Kani si Juke Patraso. He had to explain to his mother-in-law. So, ang iyang whole premise ni Jimenez sayop gihapon. Kay mura bag bibudhi ang mga mayor ni Gwen. Wa mo budhi. Mura lang ito yung mahimo sa mga mayor. Kay sa Karkar lang is very telling. Ang kandidato mayor do kabuok puro Gwen. Una alubong si Gwen sa Karkar.
dili na namumat na imong analysis na Attorney Jimenez. Di na mao. Kanuna sa ginan siya kalpak o ginali. Kuan, kanang dili na tungod sa mga mayor. Tungod kay ang tao, wala gyud ganahin ni Gwen. Ug imo na makita mo ang reflection manip na sa dito sa Facebook. Di kinahanglan magsurot-surot ka ng mga lugar kung may bawo kung sa sentimento. Ang worst pag yun do, ug mangutana ka ng mga tao do face-to-face, di mo na mutukan og tinuod, hadlok man. Samtang magpatuyang na sa silang gibati dire sa social media. So ang isulti na sa social media, kasga. Bidang lahi yun eh. Di mag musulti kas tinuod. Huwag na mo mga komedya diha, manggawas, ano ba? Wag yun. So, lesson learned, mga higala. We will see in 2028 what will happen. Okay, uban ni Dudong Burla diri sa Master Control. Ug sa nga sa atong General Manager